Gibuhat sa Ginoo ang yuta pinaagi sa iyang gahom. Gimugna niya ang kalibutan pinaagi sa iyang kaalam. Og pinaagi sa iyang kabatid, gihikyad niya ang langit sa iyang mando. Modahunog ang mga tubig nga anaa sa kalangitan. Matigom ang mga panganod sa tanang dapit sa kalibutan. Nagpadala siya kilat uban sa ulan. O gipahuros niya ang hangin gikan sa iyang lawak tipiganan. Ang mga tawo buang-buang ug walay alamag. Makawang lamang ang pagsalig sa mga platero sa ilang mga Dios-Dios, kay kini mini man ug walay kinabuhi. Wala kini kapuslanan ug angay nga yam-iran. Mga dugmok gayud kini, inig pahamtang na sa Ginoo sa iyang silot. Ang Dios ni Jacob dili sama kanila. Siya ang nagbuhat sa tanang butang. O gipili niya ang Israel aron mahimong iyang katawhan. Si Yahweh nga labing gamhanan ang iyang ngalan.